Praise the Lord. Hallelujah. Maayong gabi sa mga anak sa Dios. Amen. Karong gabi una, usa na pud kahigayon alang sa kuha nga makashare na usab sa pulong sa tong buhing nga Dios. O before ta magtuon sa pulong sa Dios, ato una ta sa ato ang church declaration. Okay? Sabay ta. Today, I receive all that Christ died to give me, His abundant life, limitless grace, boundless mercies, and overflowing provisions. Tonight, I take hold of all God's blessings, healing, and miracles. Tonight, I open myself to God's Word and more revelations of His true gospel of grace. Tonight, my mind is alert and my heart is fertile ground for the good news to produce a fruit by the hundredfold. In the power of the Holy Spirit, I proclaim that I am God's beloved, His highly favored child, His powerful servant, and His overcoming champion. And because I am blessed to overflowing, I will be a blessing to all. In Jesus' name, Amen o Amen. Praise God. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Amen. O karong gabi ng mga igsoon, magatuon ta sa pulong sa Dios ug ang atoang foundation text atong pagkuhaon diha sa binuhatan or Acts chapter 5 verse 1 to 13. Ang pulong sa Dios nagaingon. Kining passage mga igsoon giuluhan kini og si Ananias og si Sapphira. In verse 1, mayngan siya, may magtiayon nga nagbaligya usab sa ilang yuta. Ang ngalan sa bana si Ananias ug ang iyang asawa si Sapphira. Apan sa wala pa madala ni Ananias ang halin sa yuta ngadto sa mga apostoles, gitaguan niya ang uban nga halin alang sa ilang kaugalingon. Misugot usab ang iyang asawa. Paghatag niya sa mga apostoles, mingon siya nga maura gayud kadto ang tanan nga halin sa iyang yuta. Ug nangutan si Pedro, Ananias, nganong nagpadaog ka kang Satanas na makaka sa Espiritu Santo tungod kay ang ubang kwarta nga halin sa imong yuta gitaguan nimo? Dili ba nga sa wala pa nimo mabaligya ang imong yuta, ikaw ang tag-iya ni ana? Ug sa nabaligya mo na kana, dili ba anaak usab kanimo ang pagbuot kung unsaon nimo ang kwarta? Nganong naghuna-una ka pagayod sa paghimo niini? Dili lamang tao ang imong gibakakan, kung dili labi na gayud ang Dios. In verse 5 and 6, sa pagkadungog ni Ananias, natumba siya og namatay. Unya miduol ang mga batan-on kaniya o giputos nila ang iyang patayng lawas. Pagkahuman gidala nila kini sa gawas o gilubong, ug ang tanan nga nakadungog sa nahitabo nahadlok gayod. Verse 7, paglabay sa mga tulo ka oras, misulod ang asawa ni Ananias. Wala siya makahibalo kung unsa ang nahitabo sa iyang bana. Gipangutan na siya ni Pedro, sultihi ako sa tinuod, maura ba gayod kining tanan ang kantidad nga inyong nadawat sa inyong gibaligya nga yuta? Mitubag si Sapphira, oo, maura gayud ka na ang among nadawat. Busa mingon si Pedro kaniya, nganong nagkauyon man kamong magtiayon nga sulayan ang Espiritu sa Ginoo. Tanawa, anaan na sa pultahan ang mga batan-on nga naglubong sa imong bana, ug ikaw ila usab karon dayungan ug ilubong. Verse 10, diha natumba si Sapphira sa atubangan ni Pedro ug namatay. Pagsulod sa mga batan-on, nakita nila nga patay na si Sapphira. Busa gidayungan nila siya paingon sa gawas ug gilubong tapad sa iyang bana. Tungod niadto nga mga panghitabo, nahadlok gayud pag-ayo ang tanang mga magtutuo ug ang tanang mga nakadungog niini. Magaampo ta mga igsoon, amahan namo nga langit nun, mapasalamaton kami sa imong pagkamaayo sa matag usa namo kinabuhi. Salamat sa kahigayunan, even kining imong pulong nga among pagkatunan usab karon mahitungod sa kinabuhi ni Ananias ug Sapphira. Ikaw magapataliwala sa matag usa ka namo God tungod kay Lord, kung wala ka God, dili namo masabtan kung unsa ang tinuoray nga kahulugan ni ini nga mensahe. Busa ang tanan Lord, among ginasalig diha kanimo o pinaagi sa tabang sa mong balang espiritu, among masabtan kung unsa ang sikreto o tinago nga mensahe nga naa niini. Busa dalaygon ka sa walay katapusan sa tanan nga among pagabuhaton karong gabi una. In Jesus' name we pray. Amen o Amen. Praise the Lord. Hallelujah.
O karong manggabion na mga igsoon, atong tun-an ang pulong sa Dios. O atong tema karon is mo ni siya ang kinabuhi ni Ananias o Safira diha sa linsya sa grasya. Okay. Ang buhat chapter 5 verse 1 to 11 nagahisgot sa kamatayon ni Ananias o sa iyang asawa nga si Safira. Kini nga istorya daw murag wala sa lugar diha susugod sa buhat. Kung imong basahon ang unang kapitulo diha sa buhat, imong makita diha sa unang kapitulo sa maong libro nga si Lucas nagatudlo kanato mahitungod sa daghang mga butang nga ginabuhat sa mga disipulo ni Kristo nga mao ang pagbuhat o pagtudlo pagkahuman sa pagkayab ni Jesus dito sa langit. Hangtod karon, ginasaysay og nagaingon kanato mahitungod sa gahom sa balaang espiritu sa kinabuhi sa mga apostoles ug ang talagsaon o grabing pagtubo sa mga kasimbahanan kaniadto. Ang buhat chapter 4 verse 33 nagasamaray sa tanang panghitabo hangtod sa bersikulo nga atong gitun-an karon nga nagaingon. Padayon ang paghimo sa mga apostoles sa mga kahibulungang butang sa pagpamatuod nga si Ginoong Hesus nabanhaw gayon. Ug dako gayud ang tabang sa Dios sa tanang mga magtotoo. Amen. Usa kini kahulagway sa usa ka maanindot nga komunidad sa mga katawhan sa Dios. Ang ebanghelyo mahitungod sa pagkabanhaw giproklama ug ang kaabundansya sa grasya sa Dios anaa sa iyang mga katawhan. Walay labot ang buhat chapter 5 verse 1 to 11. Ang kamatayon ni Ananias ug Safira dili sibo sa maong pagsaysay sa dili pa ta moabot ni ining maong kapitulo ug human sa maong kapitulo. Nganong giapil man ni Lucas ang maong makasusubo nga istorya? Una sa tanan, kailangan natong masabtan nga ang atuang teksto nga atong gihisgutan dili interruption sa dagan sa maong libro. Sa pagkatinuod lang, ang unang pulong sa buhat chapter 5 verse 1 nagasugod sa pulong nga apan o dili karon. Apan adunay usa ka tawo nga ginganlan og Ananias uban sa iyang asawa nga si Safira nga nagabaligya sa ilang mga katigayonan. Muna akong gikuha sa The Passion Translation. Ingon siya dito, kung atong tanawon, but there was a certain man named Ananias who with his wife Safira sold some property. Muna akong gikuha og base sa ato ang diha sa verse 1 sa The Passion Translation. Dinhi atong makita kung unsa ang ginahisgutan sa unang kapitulo. Ang buhat chapter 4 verse 36 to 37 nagaingon, mousab kini ang gihimo ni Jose nga taga Cyprus. Hudiyo siya nga gikan sa kaliwat ni Libay. Gitawag siya sa mga apostoles og Barnabas nga ang buot ipasabot magdadasig o anak sa magdadasig. Gibaligya ni Jose ang iyang yuta o gihatag niya ang halin sa mga apostoles. Ang iyang gibuhat o ang iyang buhat nagadala kaniya og mga pagdaig og pagpasalamat sa mga magtotoo. Sa pagkatinuod, Jose ang iyang pangalan. Apan gitawag siya og Barnabas sa mga apostoles, nagpasabot anak sa magdadasig. Kini nga hitabo sa ulahing unang kapitulo mo'y nagdala kanato sa atuang gitun-an karon. Ang buhat chapter 5 verse 1 to 11 dili kini interruption sa dagan sa maong libro. Hinuon, mao kini ang integral part sa maong pagsaysay. Misunod si Ananias sa kung unsa ang iyang nakita kang Barnabas nga gibuhat. Nakadesisyon siya uban sa iyang asawa sa pagbuhat sa maong gihapon sama sa gibuhat ni Barnabas. Ang kalainan lang, nadasig lang siya sa iyang pagbuhat pinaagi sa lahi nga espiritu. Dili sama kang Barnabas. Kung si Barnabas nakabuhat sa maong buluhaton, kini tungod sa balaang espiritu nga mo'y nagagiya kaniya. Og tungod ni ana nakadawat siya og mas labaw nga pagdaig ug pabor nga gikan sa Ginoo ug sa mga tawo. Kabaligtaran ang nahitabo kang Ananias ug Safira. Tungod kay dili man maayo nga espiritu ang iyang ginasunod.
iya hamang kaugalingon pangandoy mo nang wala siya makadawat og pagdahig apan paghukom sa kamatayon. Kamatayon ang nahimong sangputanan sa mong mag-asawa, mga igsoon. Unsa ang hinungdan nganong giapil ni Lucas sa iyang ikaduhang libro ang kining maong hitabo? Giapil kining maong hitabo ni Lucas aron maipasabot sa atua nga kini usa ka accurate og historical nga account sa first century sa mga Kristohanong kasimbahanan. Mayan ka ba, makaingon ka ba nga unsang klaseng magsusulat gibadlong ang paglimbong sa kalibutan mahitungod sa kamatuoran kung unsa ang nahitabo pagkahuman ni Hesus o biya nining kalibutana. Nganong giapil ang istorya nga mamahimong hinungdan nga makasala ang maminaw niini? Alang sa daghang mga katauhan, ang atong teksto may sound judgmental, subrara. Og tingali, dili sibo alang sa pagpakigsulti sa maayong balita sa Ebanghelyo ni Kristo. Dili ba? Murag makaingon ka ana ba? Ang Ginoo nahigugma sa kanagkanan. Amen ba? Dili ba ang grasya miabot alang sa tanang mga katawhan? Ang ubang mga theologians nagaingon nga nagalaom sila nga kini nga istorya sugilanon lang o dili tinuod. Tungod kay maghimo kini kang Pedro nga daw haras ug ang paghukom sa Dios sobra ra. Una pag-ayo. Wala gyud gihatagan si Ananias og tsansa o Safira og tsansa nga makahinulsol. Unya sila gisilutan. Ug ang mga apostoles wala man lang nakapahibalo sa iyang asawa mahitungod ni ini nga kamatayon. Ug sa diha nga miabot siya aron sa pagtan-aw kaniya, siya usab namatay dayon tungod sa iyang pag-apil sa pagpamakak. Unsang klaseng pag-atiman sa pastor kining hitabo? Ibutang nimo sa literal ba? Unsang klaseng pastor nga wala gyud nakapahinumdom sa iyang mga miyembro? Sa kaulahian, bisan pa ni ana, nagatuo ako nga kining tanang pagbabag nagaserbisyo kini aron sa pagpamutuod sa maong pagsaysay. Si Lucas nagasulti kanato sa istorya sa paghukom, taliwala sa tanang mga istorya nga ginahisgutan alang sa pagpakaylap sa Ebanghelyo ug sa gahom sa balaang espiritu sa kinabuhi sa mga katawhan. Tungod kay gusto niya nga atong mahibaw-an nga ang espiritu nga nagapamuhat sa mga katawhan sa Dios, balaan nga espiritu. Ug ang Dios dili mabiay-biay sa sala sa tao. Tingali, musugod ta og hunahuna nga diha sa Dios kita luwas. Nga ato siyang matratar nga ubos og diyutay kaysa iyang gipakita o gipadayag kanato. Kita sa makausapa dili luwas. Balaan siya og maayo. Apan dili siya malimbungan. Kini nga Dios dili mabiay-biay. Atong tanawon pag-ayo ang ato ang teksto. Atong sabton karon mga igsoon. Pagkahuman sa pasiina o sitwasyon nga gihatag sa bersikulo 1 o sa bersikulo 2, gisudyaan ni Apostol Pedro si Ananias sa iyang salaod nga nabuhat diha sa bersikulo 3 ug sa 4. Nagayon siya, ug nangutana si Pedro, Ananias, nganong nagpadaog ka kang Satanas? Namakakas sa Espiritu Santo, tungod kay ang ubang kwarta nga halin sa imong yuta gitaguan nimo. Dili ba nga sa wala pa nimo mabaligya ang imong yuta, ikaw ang tag-iya ni ana? Ug sa nabaligya mo na kana, dili ba anaa usab kanimo ang pagbuot kung unsaon nimo ang kwarta? Nganong naghuna-una ka pagayod sa paghimo niini? Dili lamang tao ang imong gipakakan, kundi labi na gayod ang Dios. Ang krimen nga iyang nahimo mao ang pagpamakak ngadto sa Ginoo. Niini nga bersikulo atong makita ang dili klaro nga referensya sa pagka-Dios sa balaang espiritu. Siya kanunay kauban sa amahan ug ang anak mao ang walay katapusang Ginoo. Si Ananias ug si Safira namakak sa Ginoo ang balaang espiritu.
Samtang misulay sila sa ilang kaugalingon nga mahimong maayong tan-awon kaysa kung unsa kung tung tinuod nila nga estado o kahimtang sa kinabuhi. Nanghandoy sila silang sarili. Apan ang Dios igsoon dili nimo matiaw-tiawan. Usa kini kasala sa pagpakaaron ingnon. Si Pedro miingon sa bana, dili ba nga sa wala pa nimo mabaligya ang imong yuta, ikaw ang tag-iya ni ana? Ug sa nabaligya mo na kana, dili ba anaa usab kanimo ang pagbuot kung unsaon nimo ang kwarta? Nganong naghunahuna ka pagayod sa paghimo niini? Ang pagpakaaron ingnon usa ka makalaglag nga kusog diha sa komunidad sa katawhan sa Dios. Kung dili makalaglag si Satanas sa simbahan gikan sa wala o sa gawas, iyang sulayan o mangita siya pamaagi gikan sa sulod nga bahin. Gikan sa mga naa diha sa sulod sa simbahan. Matud pa sa usa ka theologians nga si John Stott, si Ananias ug Safira dili kayo tantong kuripot. Ingon nga sila kawatan. Gusto lang nila ang mga kaayuhan ug dungog alang sa halad sa pagkamahinggihatagon sa walay kahasol niini. So, aron makaangkon og maayong reputasyon, bisan wala sila katungod, ilang gihan-ay ang tanan. Ilahang gisulti ang nagkahiusang pagpamakak, pagkagarapal o barot nga pamaagi. Ang motibo sa paghatag, dili mao ang pagtabang sa mga pobre, apan ang pagpatambok sa ilahang garbo. Kung nagsulat si Lucas diha sa libro sa buhat, kini aron paghanay sa maong record alang kanato sa pagpamuhat sa Dios nga mao ang balaang espiritu diha sa komunidad sa mga magtotoo. Gusto usab niya nga pahibaluon ta sa lahi nga espiritu nga nagapamuhat usab dinhi sa kalibutan ug sa mga kasimbahanan. Ang ato ang teksto nagasilbi usab kini nga pahinumdom alang kanato karon. Amen? Sa unang mga kasimbahanan sa mga Kristohanon, dili sila perpekto nga komunidad ug mauusab kita karon. Dili sila perpekto, makasala sila, kita usab karon, ingon ana usab ang atong sitwasyon. Wala pa gayud miabot ang panahon nga ang mga katawhan sa Dios nahimong perpekto sa mata sa tao. Apan sa mata sa Dios, kitang tanan nga adunay balaang espiritu sa Dios nga nagpuyo kanato. Perpekto kita? Perpekto na ka sa mata sa Dios? Apan sa tao, dili pa kaperpekto mo naman, makasala pa mong ta. Ang tao baya, sipyat lay tan-aon. Ang tao, mali lay tan-aon. Pero ang Dios igsoon, panang Dios, ang balaang espiritu nga naa sa imong kinasuluran, ang iyang kinabasihan. Amen? Ang gibasihan sa Dios sa imong pagkamatarong igsoon is ang nagpuyo sa imo, dili ikaw. Kay kita, masipyat pamanggid ta. Ang tao, ang tanawon sa to, ang sipyat. Wala gyud kaayo mo appreciate sa itong mga maayong binuhatan. Pero ang Dios igsoon, wala siya nagatanaw sa imong binuhatan. Nagatanaw siya sa balang espiritu nga naa sa imong kinasuluran nga nagapuyo kanimo. Kailangan sa atong kinabuhi karon, kailangan lang ta magbinantayon batok sa pagpamuhat sa dili maayo nga espiritu. Ang istorya sa kinabuhi ni Ananias diha sa libro sa buhat, susama sa istorya sa kinabuhi ni Akan diha sa libro sa Joshua. Sa susama nga pagsaysay, usa kini ka makahunong nga pagpanglimbong sa progreso nga kadaugan sa mga katawhan sa Dios. Nahinumduman ba nimo si Akan? Pagkahuman sa kadaugan sa mga Israelita, gikan sa gubat sa Jericho, nagmando si Joshua nga ang tanang mga butang ug katigayunan sa maong syudad kailangan ipahinungod ngadto sa Ginoo. Walay mga tao nga magtago para sa ilang kaugalingon. Ang syudad sa Jericho ug ang mga katigayunan kinahanglang mahalad ingon nga unang abot ngadto sa Ginoo. Mura baog ikanapulo nga ihalad gikan sa yuta sa Kanaan sa pakigsaad sa Dios. Ang Joshua chapter 7 verse 1 nagaingon o giuluhan kini og ang sala ni Akan.
Verse 1, apan gilapas gayod sa mga Israelinhon ang sugo sa Ginoo nga dili manguha sa bisan unsa nga gihalad na sa hingpit sa Ginoo. Nanguha si Akan sa mga butang nga dili angay kuhaon. Busa nasuko pag-ayo ang Ginoo kanila. Ug ang resulta niini nga krimen, napildi ang Israel sa sunod nila nga gubat. Ug sa diha nga nahibaluan ang sala ni Akan, sama kang Ananias sa atoang teksto nga atong gitun-an karon, gisulutan usab si Akan ngadto sa kamatayon. Dili sa Dios itolerate sa iya nga kini nga panahon, dili itolerate ang sala niini nga panahon igsoon. Sa panahon ni Akan, makita nimo nga dito nga panahon makita nimo nga isu kay ang Dios. Apan alang kang Ananias, lahi usab ni nga storya. Ahi ang kang Akan, sa iya nga panahon makaingon kang nga grabe pud ka stricto si Lord. Kini kang Ananias igsoon, lahi pud ang kini nga istorya dinhi. Si bisan kinsa nga moingon nga ang Dios sa daan nga kasabutan madinumtanon ug pintas kaayo nga Dios, ug ang Dios sa bag-o nga kasabutan usa ka Dios sa gugma ug grasya. Kung naa gani moingon na igsoon, wala pa niya mabasa ang tibuok nga Biblia. Nga naman, tungod kay sa diha nga imong mabasa ug tun-an ang tibuok Biblia, ang Dios grabe ka mahigugmaon. Unsa man dito giingon dito pastor, nganong namatay man sila, nganong gisilutan man sila. Ang silot, ang kamatayon is naana, always nagpalibot sa ilaha. Mo na ang ginabuhat ni Satanas. Sa diha nga moamba ka sa Ginoo, makita nimo nga mawala ka sa protection sa Ginoo. Mao nang ang buhat sa kaaway makapamuhat sa imuha. Pero kung dili ka moambak sa protection sa Ginoo, proteksyonan kaila sa Ginoo. Kailangan lang nato sabton o tun-an pag-ayo ang pulong sa Dios. Tungod kay kining Biblia, sulat kini alang sa gugma. Kung imong tan-awon diha, kung imong nang hisgutan pag-ayo, tun-an pag-ayo, nagahisgot kini sa dakong gugma sa Dios nganhi kanato. Ang nabag-o nga tradisyon atong gideklara nga kining tanan usa ka pagpadayag. Ang Dios sa Biblia mo'y Dios ug amahan sa atong Ginoong Hesukristo. Siya ang soberano nga usa, siya ang balaan nga usa. Gawas sa iyang grasya, kitang tanan sama kang Akan sa gubat sa Jericho ug kang Ananias ug Safira sa atong Kristohanong kasimbahanan. Dili jud ikatingala nga ang atuang teksto natapos diha sa Buhat chapter 5 verse 11 nga nagaingon. Tungod ni adto nga mga panghitabo, nahadlok gayod pag-ayo ang tanang mga magtotoo ug ang tanang mga nakadungog niini. Ang pagkahadlok sa Ginoo maayo ug insakto nga kinaiya. Dili kini nagpasabot nga magkurog ka sa kahadlok sa Ginoo kay dili nimo siya maduulan. Ang tinuod nga pagkahadlok sa Ginoo is magkaroon ka og kaalam sa paghibalo nga siya balaan og soberano og kita dili. Tungod kay ang pagkabalaan og pagkasoberano nagkinahanglan kini og respeto. Ang Ginoo nahigugma kanato ug mahigugma pud nato siya tungod sa iyang grasya nga iyang gipakita kanato pinaagi kang Kristo. Ang balang espiritu mianhinganhi kanato ug nagapukaw sa atong pagkagahi ug ulo ug pagkamakasasala aron sa paghibalo o pagsinati sa iyang gamhanan ug dako kaayo nga gugma. Kung dili kita kontrolado sa balang espiritu, kung dili kita magpuyo pinaagi sa pagtuo, unya sa tanan nato nga buhaton, gipasamot lang nato ang kasuko sa Dios, bato ka nato. Ang aduna lang balaang espiritu ang makabuhat sa maayo nga gina-require sa Ginoo nga nihika nato. Tungod kay ang Roma chapter 2 verse 8 ug 10 nagaingon, apan may mga tao usab nga kaugalingon lang nila ang ilang gihuna-huna ug nagasalikway sa kamatuoran ug nagasunod sa dautan. Adunay mga tao ana
Nga wala sila pakialam sa Dios, wala sila pakialam sa pagtabang sa uban, wala sila pakialam sa mga katawhan nga nagpalibot kanila, nagkinahanglan sa ilang tabang. Apan sa verse 10, ingon siya, atong padayon sa verse 8, siya, matagamtaman ni ining mga tawhana ang kapungut ug kasuko sa Dios. Kini mga tawhana igsoon. Kung sa Old Testament, kini mga tawhana patay diretso. Sa New Testament, sa panahon ni kang sa kinabuhi ni Ananias o Safira, lahi to siya nga istorya, ato na siyang tunan. Sa ato karon, lahi usab na nga istorya igsoon. O atong basahon ang verse 10. Yan siya, apan ang mga tao nga nagabuhat og maayo, daygon og pasidunggan sa Dios, og mamaayo ang ilang kahimtang. Una ang mga Hudiyo, og sunod ang mga dili Hudiyo. Hudiyo ka man o dili ka Hudiyo, sa diha nga nagasunod ka, sa diha nga nagabuhat ka ug maayo pinaagi sa tabang sa balaang espiritu, adunay pagdayig, adunay pagpasidungog nga gikan sa tong buhi nga Dios. Matud pa ni Heidelberg Catechism, nagatudlo siya o nga adunay tulo ka kriteria sa bisan unsa nga buhat nga makonsidera nga maayo. Ang una, pinaagi sa tinuod nga pagtuo. Kung aduna kay tinuod nga pagtuo, kani imong buhat nga maayo, makonsidera na sa Ginoo nga maayo. Kay kung wala kay pagtuo kadtong imong mga maayong buhat, dili na ikonsidera sa Ginoo nga maayo. Kay nganuman, walay maayo nganhi ka nato. Gawaskon, aduna kitay dakong pagtuo sa iya. Amen. Praise God. Ikaduha, nagsugod sa balaod sa Ginoo. O nagsunod sa balaod sa Ginoo. Ang mga Kristohano o ang tao nga nagasunod sa balaod sa Ginoo, nagasunod sa mga kasuguan sa Ginoo, dili lang kay 10 Commandments, daghan kay ang sugo sa Ginoo igsoon. Sugo sa Ginoo nga gisulat sa atong kinasuluran. Kung imo nang ginasunod, usay man gud naa may balaod diri sa tuwa. Usay atong ginasunod baya sa atong flesh. Pero ang mga tao nga nagasunod sa mga kasuguan sa Ginoo, mao na ang konsidera nga maayo atubangan sa Dios. Ug ang ikatulo, nagasalig sa nahuman ni Kristo tungod sa iyang himaya. Mao na ikatulo igsoon. Kabalo ka, walay lain nga makabuhat niini nga kriteria gawas sa mga gi-influensyahan sa balaang espiritu. Si Ananias o Safira, wala nakapasar sa mga kriteria, ilabi na sa ikatulo nga kriteria. Ang ilang buhat wala nahitabo diha sa himaya sa Ginoo, apan sa ilang kaugalingong kahimayaan. So, nganong gisulutan man sila sa kamatayon sa ilang binuhatan? Okay? Dili ba? Kita usab sama kanila usahay. Kita po, di ba? Usahay, malimbungan ba na? Kung marawag, kung imong tan-awon, ang atong kinabuhi, usahay ang atong ginahuna pud baya, atong kaugalingon. Di ba? So, anong wala matagisilutan ngadto sa kamatayon? Ang pinakamubo nga tubag ni ini, mao nga tungod sa grasya sa Dios. Kaya ang Salmo chapter 103 verse 10 to 11 nagaingon, wala niya kita siluti sa angay nga silot sa atong mga sala. Verse 11, kay maingon nga dili masukod ang gilayon sa langit ug sa yuta, dili usab masukod ang kadako sa iyang paghigugma ngadto sa mga nagatahod kaniya. Nagatahod kaniya. Sa to pa, si Ananias ug Safira wala di pagtahod sa Dios. Kung mo tan-awon dito igsoon, wala gid sila pagtahod sa Dios. Wala sila pagtahod sa balaang Espiritu Santo sa Dios. Pero ato nang tun-an kung unsa gyud ang hinungdan nganong gisilutan sila sa kamatayon. Okay, mo na grasya. Ang grasya dili usa ka butang nga imong makuha gikan sa Ginoo pinaagi sa imong paghago. Kining mag-asawa sa atuang teksto gilimod ang grasya ug nahimo nga gipabayad sila sa ilang sala pinaagi sa kamatayon. Matod pa sa uban nga katong nahitabo sa ilaha, ang Dios lang ang nahibalo ni adto. Wala gyud ta kabalo, ang Dios lang nakabalo nganong namatay to sila, nganong silutan to sila. Apan mga igsoon, mo ni ang ibutang sa atong mga hunahuna.
nga sa simbahan, diha sa mga kasimbahanan karon, adunay duha ka klaseng mga tao. Ug lisod kaayong ilhon kini gikan sa gawas. Ang una, sama kang Barnabas nga nagkahulugan nga anak sa magdadasig. Mga tao nga gigiyahan sa balaang Espiritu Santo. Ug ang ikaduha, mao kining sama kang Ananias o Safira. Mga tao nga gigiyahan sa daotang Espiritu. Mga tao mao to siya gigiyahan sa daotang Espiritu. Mao to ang ikaduha igsoon. Ang una, mao kini kita. Mga tao nga gipili ng daan sa Dios so wala pa buhata ang kalibutan mo na ikaw. Mga tao nga walay labot sa kalawasan mo na ang kaliwat o mo na sila Ananias o si Safira. Mga tao nga giandaman sa mga panalangin mo na kita. Og mga tao nga giandaman og linaw nga kalayo mo nang mga tao nga daotang Espiritu ang ilang ginasunod. Og mga tao nga walay labot sa paghigugma mo na sila nga walay balaang Espiritu. Si Barnabas mao ang tao nga gigiyahan sa balaang Espiritu. Apil sa gipili ng daan. Nakalista ng daan ang pangalan dito sa libro sa kinabuhi. Muna ikaw, muna ako. Giandaman sa mga panalangin. Muna ikaw. Naay panalangin niya giandam ang Dios. Tungod kay iya kang gipili, iya kang pagkamatarungon, o iya kang pagabayawon. Naay blessings nga giandam sa imuha. Tungod kay naa kay balaang Espiritu, naa kay Kristo, imong gisaligan si Kristo. Ug ang mga tao nga sama kang Ananias o Safira nga walay labot sa kaluwasan, mao kini mga tawhana nga walay labot sa kaluwasan, giandaman sa linaw nga kalayo, walay labot sa panalangin. Kung imong tan-aw na igsoon, kini si Ananias o Safira dili tinuod nga mga magtotoo. Mao din ay sikreto di Exxon. Mao din ay dapat na tumahibalan nganong gisilutan man sila, nganong namatay man sila. Tungod kay kining mga tawhana walay labot sa kalawasan. Kining mga tawhana dili tinuod nga magtotoo. Kay kung nagtuo pa sila Exxon, sama kang Barnabas, nabuhat niya ang tanan nga naman naay bala ang Espiritu nagagiya. Balaan nga Espiritu ang nagagiya kang Ananias, kang Barnabas or Jose. Kung imong tanan ka Ananias o Safira, ang daotang Espiritu ang nagapamuhat sa ilaha. Ang daotang Espiritu ang ilahang mga ginasunod. Amen? Karon, atong tun-an ang mga timailhan sa mga tao nga walay labot sa kaluwasan sama kang Ananias ug Safira. Ang Marcos chapter 7 verse 6 ang pulong sa Dios na gayon. Insa, mao kini ang mga makita nimo diha sa pulong sa Dios. Insa, gitubag sila ni Jesus. Tinuod gayud ang giingon ni propeta Isaias. Mahitungod kaninyo nga mga tigpakaron ingnon. Kung imong tan-awon diri igsoon, mga tigpakaron ingnon. Sumala sa sinulat ni Isaias, miingon ang Dios, kini mga tawhana nagahatod kanako sa baba lamang, nagatahod kanako sa baba lamang, apan ilang kasing-kasing halayo kanako. Kini mga tawhana igsoon, usahay na ay mga klase niining klase ingon ani nga klase sa tao mosulod ka sa kasimbahanan. Tan-ahon nimo, grabe kabalaan, grabe kabubutan sa imong dito sa sulod, grabe mga tigpakaron ingnon og ni Jesus pa. O kini mga tawhana, ingon siya, nagatahod kanako sa baba lamang. Grabe kay sila mudayeg sa Ginoo pag nasusulod sa simbahan. Ingon siya, apan ang ilang kasing-kasing halayo kanako. Mo din ni mga timailhan igsoon nga og sa ato pangitunan kagay na dili nato ni makita diha sa sulod, diha gikan sa gawas, apan makit-an nimo diha sa sulod sa atong kasimbahanan, imo nang mabantayan. O mo na ang balang Espiritu, tungod kay naman tay balang Espiritu, mo siya ang magagiya sa atong mga tudlo sa tuwa. Ang Tito usab chapter 1 verse 16, ang pulong sa Dios nagayon siya, nagaingon sila nga nakaila sila sa Dios. Halos man tanan karon moingon gyud ang mga tao nga kaila man ko Dios, kaila ko niya, kaila ko ni Kristo, kaila ko sa balang Espiritu. Apan ingon siya, apan dili kini makita diha sa ilang binuhatan. Talamayon sila, masupilon, dili sila makahimo og bisan unsa nga maayo.
Daghan nga mga tao nagatuog Dios, nagatuog Espiritu, nagatuog kay Kristo, apan ang ilang kinabuhi wala nasubay kung unsa ang pulong sa Dios nga gitatudlo sila mga kinabuhi. Amen. Og ato usab tan-awon ang mga timailhan sa mga tao nga adunay balang espiritu, adunay maayo nga espiritu nga ginasunod. Og ang una, syempre ang mga katawhan sa Dios gigiyahan gina sa balang Espiritu Santo sa Dios. Gigiyahan, adunay paggiya, matingala ka nga ang mga katawhan sa Dios, malipayon, kanang dali ang pag-asenso, malinawon, bisan nagkagubot ang kalibutan, grabe, walay kahadlok, tungod kay anaa ang balang espiritu sa ilang kinasuluran, mo'y nagatudlo, nagagiya kanila kung unsay angay nilang buhaton. Ikaduha, matinabangon. Makita nimo sa mga katawhan sa Dios, tinud-anay mga katawhan sa Dios, nga dili mo pasagad sa ilang mga isikatao nga nagutman, dili mo biya sa mga tao nga nagkinahanglan sa ilang tabang, dili makatan-aw sa ilang tao, sa ilang mga kaubanan nga nagutman. Mao na ang mga katawhan sa Dios, matinabangon. Ikatulo, malipayon bisan og daghang problema. Ang mga katawhan sa Dios igsoon, even ang kalibutan na puno na sa mga problema, kahadlukan, apan ang mga katawhan sa Dios bisan wala na uban, wala na gikaon, apan malipayon. Nganong malipayon man sila? Tungod sa balang espiritu mo'y nagakomfort kanila kanunay. Tungod sa balang espiritu nga kanunay nagapahinomdom sa ilang kinasuluran nga ang Dios maayo kayo. Nga ang Dios dili mo pasagad. Nga ang Dios mo tabang sa bisan unsang mapamagi sa tanang panahon. Amen? Ang ikaupat, ayun siya, malinawon bisan ang kalibutan nagkagubot. Praise God. Kinabuhi sa mga Kristohanon nga adunay balang espiritu igsoon, malinawon. Bisan nagkagubot na ang kalibutan, apan ang kinabuhi sa mga tao ang adunay Kristo, adunay balang espiritu, malinawon, walay kahadlok, tungod kay naa ang Dios sa ilang kinasuluran, dakong pagsalig sa Ginoo. Amen? Ikalima, yun siya, dili mo undang o dili mahadlok mo padayon sa pag-alagad sa Ginoo. Yan mo makita igsoon ang tinud-anay mga katawhan sa Dios. Walay pag-undang sa pagday, walay pag-undang sa pagsimba, sa pag-alagad sa tong buhing a Dios, walay kahadlok sa bisan unsang gikahadlukan sa tibuok kalibutan, mauna ang mga katawhan sa Dios. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Og mga igsoon sa bisan unsa nga mga panahon, bisan unsa nga mga kasinatian sa atong kinabuhi karon, espesyal sa atong panahon karon, ang pulong sa Dios ingon siya, ayaw kamo kahadlok, duol kamo sa Ginoo. Ayan siya, in Psalms chapter 118 verse 8, ang pulong sa Dios na iyon siya, mas maayo pa nga bunagup sa Ginoo kaysa mosalig sa isikatao. Sa imong kinabuhi karon igsoon, aduna man kay mga kasinatian nga imong naagian. Ingon ang Dios, dangop sa iya. Kaya nga naman, naa siya motabang sa imo ha. Siya kung mosalig ka sa tao, usahay mapakyasta. Pero kung mosalig ka sa Dios, muduol ka sa Dios, sigurado magmadaogon jud kay igsoon. Magmalampuson ka, magmalipayon ka, magmalinawon ka sa bisan unsang mga panghitabo sa kinabuhi. Ang Dios nga atong gilagaran igsoon, Dios nga matinumanon sa iyang saad. Dios nga dili mobiya sa iyang mga katawhan. Dios nga ang kanunay niyang gihunahuna ikaw ug ako. O Dios nga kaya mo sacrifice sa iyang kaugalingon tungod ug alang kanimo o kanako. Dios nga kaya mo biya sa iyang gingharian aron lang sa pagkuha kanimo, aron lang sa paggiya kanimo, aron lang sa pagluwas kanimo, aron lang sa pagpakamatay tungod ug alang kanimo o kanako. Mo na ang atong Dios igsoon. Ingon ana siya ka maayo, ingon ana siya ka mahigugmaon sa atong mga kinabuhi. Pusa igsoon, ayaw kahadlok, ayaw kabalaka, ayaw surrender, ayaw paglunga sa pag-alagad, padayon sa pag-ampo, padayon sa pagpasalamat, padayon sa pagtuboy sa pangalan ni Jesus, padayon sa pagpangayo ug tabang sa balang espiritu, kay dili kaniya pasagdan, dili kaniya biyaan. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ug magaampo ta sa pulong amahanam o nga langit nun, mapasalamaton kami sa imong pagkamaayo. Salamat sa imong mga pulong sa kanunay nagapahinomdom kanamo. Salamat nga imong gipasabot nga ni kanamo karon gabi una kung unsa ang mga tinago
diha sa kinabuhi ni Ananias ug Safira. Ug salamat Holy Spirit, tungod lang nimo among nasabtan ang tanan, og salamat sa kanunay nga pagpadayag, kanunay nga pagtabang, kanunay nga paggiya, pagtudlo sa mga kinabuhi. Amo gyud ginaila, kung wala ka sa among kinabuhi, wala gid kami mahimo. Dalaygon ka sa tanang mga pagpadayag karong gabi una. In Jesus name we pray. Amen. Okay, amen. Praise the Lord. Hallelujah. Magapadayon ta sa ato ang communion. Kung kinsa na tong ready, ibayaw na to ang bread. Sa gabi nga gibudhian si Jesus, mikuha sa tinapay, ug nagpasalamat siya sa Dios, ug iya kining gipikas-pikas, ug iya gihatag siya mga tinunan ug mingon siya. Kini nga tinapay nga nagsimbolo sa akong lawas, mo'y nagantos alang kini, buhata kini alang sa paghandom kanako. Lord Jesus, salamat Lord sa tanan. Salamat sa kahigayunan nga imo na usab nga gihatag kanamo God nga makaselebrar na usab kami sa imong gibuhat dito sa krus sa Kalbaryo alang sa among kaayuhan. That by your stripes pinaagi sa imong mga labod kami nangaayo. O salamat Lord Jesus sa kaayuhan nga imong gibayran dito sa krus sa Kalbaryo alang kanamong tanan. O ingon ka sa imong pulong kung unsa ka karon mausab kami. Lord Jesus, wala kay balatian. Mausab kami. Wala kay TB, pneumonia, coronavirus, wala kay high blood, cancer, wala kay bisan unsang klase nga sakit. So mausab kami, amo kanang gina-claim, amo kanang ginadeklara sa among kinabuhi, amo nang ma-enjoy tungod kay imo nang saad Ginoo. O salamat Lord sa kaayuhan na wala kay kahadlok sa balatian, wala kay kahadlok sa kaaway, wala kay kahadlok sa bisan unsang butang, kay kahadlokan sa kalibutan karon. Og mausab kami, amo nang madawat ang magmanifesto na sa mga kinabuhi. Usa dalaygon ka sa walay katapusan, pasidonggan ka sa tanang butang na gibuhat sa among kinabuhi. In Jesus name, amen. Let us eat the bread that symbolizes the body of Christ. Ibayo na to ang kupa. Sa mga gabi nga gibudhian si Jesus, mikuha sa kupa, ug nagpasalamat siya sa Dios, ug iya kining gihatag siya mga tinunan ug mingon siya. Kini nga kupa nga nagsimbolo sa akong dugo nga may nakaantos alang kaninyo, buhata kini alang sa paghandom kanako. Ug kini nga dugo nga may nagdala sa bag-o nga kubinanti nga walay katapusan. Ug sa matag inom ninyo niini, ug sa matag kaon niyo niini, inyong gimantala ang kamatayon ni Kristo hangtod sa iyang pagbalik. Lord Jesus, salamat Lord sa imong dugo nga imong giula dito sa krus sa Kalbaryo, o pinaagi sa imong dugo God. Lord Jesus, kami nahimong angayan tungod kay kung wala ang imong hamiling nga dugo nga imong giula dito sa krus sa Kalbaryo, dili kami mahimong angayan tungod kay walay maglimpyo kanamo sa among mga kalapasan gikan sa among pagkabata karon ug hangtod sa mobalik ka. Ug salamat Lord Jesus nga pinaagi sa imong dugo napasaylo kami sa among mga sala gikan sa pagkabata karon ug hangtod sa mobalik ka. Tungod kay nasayod ka nga dili namo kaya nga magpuyo nga limpyo dinhi sa kalibutan ug ang makasulod lang sa gingharian sa langit walay buling kunot ug mansa. Ug salamat Lord Jesus sa tanan nga imong gibuhat. O diha sa imong dugo, nagadagayday ang kaayuhan ug mga panalangin alang sa mga katawan. That's why karong gabi una, amo ka na gina-claim, amo ka na ginamantala, amo ka na ginadeklara sa among mga kinabuhi, nga kana nga mga kaayuhan ug mga panalangin, amo nang ma-enjoy, magmanifesto na sa among mga tag-usa ka kinabuhi. O salamat Lord Jesus sa tanan. Salamat Lord, dalaygon ka sa walay katapusan. In Jesus' name, amen. Let us drink the wine that symbolizes the blood of Christ. Praise the Lord. Hallelujah. Magampo ta amanam ang langit nun mapasalamaton kami sa imong panahon nga imong gihatag sa amuha. Salamat sa kagawasan. Salamat sa kahigayunan nga nakatuon na usab kami sa imong pulong. O salamat sa pagpadayag. Salamat amahan kato nga pulong magamit kato God sa among pagpangalagad hangtod sa imong pagbalik ug katugad dili kato mulabay nga kawang sa among kinabuhi, but Lord magapamuhat kato sa among kinasuluran sa matag usa namo kinabuhi. Salamat amahan
sa tanan. Salamat Lord sa mga katawhan, especially ang pamilya sa New Covenant in Christ. Uban sa pagdumalat ni Pastor ni Rod Kiatson at Sister Yani God. Salamat Lord sa imong pagpanalangin sa ilaha. Salamat sa imong pagpakig-uban sa ila, ang divine protection magauban kay ila. Salamat God sa imong paggamit kay Pastor ni God alang sa kalambuan sa pamilya sa New Covenant in Christ. Ikaw magatabang kanya in every way. Salamat sa imong pag-bless sa iha in every way. Salamat God, ikaw makig-uban kanya financial, physical, material, and spiritual. Imong ibubo sa iyang kinabuhi. Salamat Lord ang tanang pamilya sa New Covenant in Christ. Lord, salamat sa kanunay nga pagpamuhat, sa kanunay nga pagbisita, sa pag-provide sa ilang pagkinahanglan, financial, physical, material, and spiritual. Lord, sa tanan lang pagabuhaton Ginoo na blessings, na breakthrough God tungod kay Ginoo, ikaw ang ilang panalangin. Ang riches Lord, ang pabor, ang protection sunod kanila tungod kay imo sila mga pinalangga Lord Jesus. Salamat God, even Father, sa akong mga kaigsuunan, sa akong mga ginikanan, pagumangkon baya sa among mga kaigsuunan God, nga nagasubaybay sa nakalaing-laing lugar, sa mga katawhan nga nagasubaybay usab ni ining maong programa. Salamat Lord sa imong pagpanalangin kanila, sa tanang nakadungog sa akong tingog. Salamat Lord nga imo silang bisitahan sa kanunay, ikaw maga-comfort kanila, ikaw magalig-on kanila in every way. Salamat God sa imong paggiya kanila, pagtabang sa ilang mga kinabuhi. Salamat sa kalipay God, sa kalinaw God, even Father, ang nasa sa Israel Lord, we declare blessings God, shalom, salvation God. Salamat Ginoo, ikaw magahanay sa mga katawan sa naso sa Israel Father. Even Father, we pray ang naso sa Pilipinas, uban sa pagdumala sa mga presidente, sa tanang nagdumala sa mong naso, sa mong mayor diri sa Davao. Salamat Ginoo ang pagkamataro mo, magahari sila makasing-kasing unang-una. Salamat Ginoo, ikaw maga-comfort kanila, ikaw maga-manifest sa ilang kinabuhi, ikaw magatudlo kanila unsay maayo God alang sa kaayuhan sa naso sa Pilipinas Father. Salamat God, even kini coronavirus amo kini ginagkapos in the mighty name of Jesus. Wala kay gahom amo kang ginabadlong in the mighty name of Jesus. Og salamat God sa mga katawhan. I release favor God sa mga katawhan. I release wisdom Lord. I release knowledge and joy, shalom, breakthrough God, financial, physical, material, and spiritual. I release life, divine protection. I release prosperity in the mighty name of Jesus. And I bind you death, I bind you sicknesses, diseases, poverty in the mighty name of Jesus. Salamat Lord sa tanan. Salamat God sa imong pagkamaayo. Salamat sa imong pagabuhaton God sa matag usa kanamo Ginoo. O karon ang Dios mismo ug atong amahan ug kang Ginoong Hesukristo mo'y magagiya kaninyo. Ang Dios magahimo kaninyo nga magauswag diha sa gugma ngadto sa tamatag usa ug ngadto sa tanang mga tao. Ug sa katapusan ang Dios maghimo kaninyo nga walay kasaway sa pagkabalaan sa tubangan sa Dios, ug ang Dios sa paglaom magpuno kaninyo sa tanang kalipay ug kalinaw diha sa inyong pagtuo aron mapuno kamo sa Espiritu Santo. Ang Dios magapreserba kaninyo sa tanang daotan. Ang Dios magapreserba sa inyong mga kalag. Ang Dios magapreserba sa inyong paggawas ug sa inyong pagsulod gikan karon ug hangtod sa walay katapusan. Ug ngadto kaniya nga kaya mo hawid kanyo gikan sa pagkahulog ug kaya nga modala kanato nga walay hugaw ug walay sala diha sa presensya sa iyang himaya, uban ang nagapaw-apaw nga kalipay kaniya ug wala nay laing Dios ang himaya, ang kahalangdon, ang kagamhanan ug gahom gikan karon ug hangtod sa walay katapusan. Amen og amen. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan ug hangtod sa sunod higayon, especially og mga adlaw alas 9:30 sa buntag ang atong gathering sa church. O kita-kita ta ugma guys. God bless. Ingat.